something isn't right. Don't feel I belong in the light. Hello guys! Karon guys, ang ako ipakita sa inyo karaage Japanese food. Chicken ni siya. Breast chicken ni siya. Ako lang gi cut na ko into bite size. Then ang ako isagol kani ginger. Ang ginger ako na siya i-grate nya kani siya oyster sauce bali kani pod bulldog. Ako ni siya isagol diri i-marinate ni siya nako guys ang manok. Grated na siya guys ang ginger. Ako ni siya ihalo din ako kayo ni siya nako guys kayo para mawa ang langsa sa manok. Medyo kayo gamay lang nga oyster sauce ako ganito. Okay. Parat niya basta dagan kani guys. Dayon liquid ni siya. Para lang nailasa ang gamay lang kayo. Muragguang pa siya ang gamay. Una ni siya guys, ako ni ilib, ako ni siya ibutang sa fridge. Ilib na ko 1 hour. Guys, umanaman ni siya nato na marinate. Kani cornstarch ako gamiton. Ako ni siya ibutang diri. Na itong mga tulugan spoon. Kana lang sa kanito isang ako ni siya butangan og oil. Olive oil ang mo gamit guys. Dayon painito ni siya nako. Well, nagwatang init siya ato ni kumuano daan ato ni tuslog dari sa na ay cornstarch. Dayon karon guys, init naman siya. Ako na ibutang. Piti-piti naman siya. Hindi po di sila ganahan. Daghan dyan kaayo nga oil. Mayroon man na oil. Ako ibutang ko rin. Marag nilidaghan na siya guys. Karon guys, kita sa inyo. Ano siya guys? Mga
na guys, ato na ni balyon kay ni brown naman siya. Tara guys. Okay. Lat na lang ta. Kumanata nagluto sa karagi guys. Tara ako ipakita sa inyo, luto na siya. Yummy! Mag-try ko isa. Try one. Ni guys, ako dilawan. Init pa kay guys. Yummy. Yummy kayo. Thank you for watching guys.